Usa ka kilo tiyan. May ni kay lamig ini nga litson gyud. Ay na, kung palit ka, palit. Pero kansi na may ani. Wala na biginan siya ani, kung sige kag tilaw. Boss. Hindi nga dito mo, crispy kayo. Boss, papalit ka, boss? Pwede mo tilawan na. Oo, pwede kayo. Tilaw ko daw ko sa panit be. Ang nga eh. Bang sining dapat sa panit to, patilaw daw tayo. Murag lamig na diyan dito. Oo, how? Tilaw raman din ay. Lami kasi yung litson eh. Paminaw na ko mas lamig ini dalunggan niyo. Ay na, kung palit ka, palit. Pero kansi na may ani. Wala na biginan siya ani, kung sige kag tilaw. Pwede patilaw ang dalunggan. Hindi, ay baligyan na. Kansi na may ani yun. Mo tilaw pa ka ng darunggan. Anak. Di na pwede mo tilaw pag may last lang din. Dili na, pinagatilaw naman ka, tulo naman to. Pwede mo tilaw glass na lang yan. Lama lang. Ay, pag binuang dia, sige lang kag tilaw. Puro tilaw. Murag mo palit siguro na siya eh. Oh? Murag mo palit na ba? Kaya to. Lami ka na imong litson, lami ka na yung litson niya. Ano? Hoy! Unsa na? Wala man. Ha? Unsa to? Nanuksok. Puta, awa. Panit sa lechon o igog. Ha? Wala. Be, tan-aon ginako kayo kay murag naa pag ikagisok-sok dire be. Kaulit nimo ha. Ni ani ka diri nangawat kag lechon. Be? Ah, wala na labot na litson, ma'am. Dili. Bukog naman eh. Ay, sok-sok dire be. Be? Sige tilaw, di ka palit. Ano? Nahikapan yun ako ang tiil sa lechon! My God! Di man suksok! Tiil sa lechon! Tanaw! Naunsa man ka! Na! Diri giagi, gigisihan na tong kuan. Gigisihan pa ginimuwa ka na kontento? Na! Eh? Karon, Saan man yung gibuhat? Nangawat man ka! pahawa be, karon na yun, basi matigbasan di ka rin sundag. Umali ka, daro tayo ka. Sige ka lang tilaw, di ka kapalit sa ulitsong. Bantay ka lang. Bantay ka lang yun. Tay. Dire. Di ba nakuha lagi ya? Ha? Di ba nakuha? Palang amsik mangay tagiyan sapon mo niya. Ganyan nakuha ka kamay. Oo, kay nakasipti po ko ginagmay. Ang galing nakasipti po ko.
Grabe ka pizza dia. Sabon gina, sabon. Sapon. May buhok-buhok lagi ya. Ha? May buhok-buhok lagi. Ano lagi musulod eh? Sa akong brief. This is your boy Bakit of Artista Hilaw, and I would like to invite you all guys na please i-try ninyo ang Jeko's Lechon diri sa Agusan, Cagayan de Oro. Basta Jeko's Lechon, tinuod nga lami, juicy and crispy. Wow! Miaoy! Palit na!